Akong panawagan dahil sa Katigbian Police Station, no? O sa Katigbian Trial Court na may gikasuhan dahil sa mga barangay bahin sa kabin sa akong reklamo nga gihimo hostage niya may itudlo sa mga diha sa barangay niya ilang ikasuhan. Akong kolektahon akong i-recall ning asa dapit ning kuan kana gikasuhan karon kay dinakpan dili pwede nga makagawas ning kuan kay himong kung hostage ning tungod sa ilahang gibuhat since year 2003 nya 2018 taas kayo nga tuig 2003 up to 2018 nya damage siya kung dungog 2025 kutob. So dili ni sila pwede mapagawson kay na may isang at ani reklamo na mga isang at ang pugong reklamo sa una nya unda ko mga reklamo dili sila pwede makagawas sa bilangguan nya dili ko pwede mo tugot nga ang mga pulis magbubuot o pagawas ni mga tuhana kay ako gihimor kong hostage sa ni tungod sa ikabuangan nila nya gidaot pag tama na kong pagkatao andun nga na hostage ko taas tuig di ko mo tugot nga pagawson ninyo ni nga kamurang magbuot nya kinahanglan ipatubang yun sila sa ako di sa korte sa trial court kay nakasa man so akong ipadakop ni sila og balik nga mga tawha nya dili pwede nga ilahang katarungan na adyo abogado pangutanon sila inquisition sila nya cross examine ana gyud di ko masugot nga kamoy magbuot nga pag-awsan niya tungod kay nag-witness ana wa mo inyo kung pahibaw nga nag-witness man ang tao wa dili ko matugot ani nga makagawas ni mga tawhana ako Vincent Panyo Jr. nagreklamo batok ni mga tawhana dili mo tugot nga makagawas ni mga tawhana nga walay pagtugot gikan sa ako or unsa ba ilahang asa ba sila ipawaran to pares gihapon ni sila issue gihapon ni waran to pares wanted kung dili magpakita dako isod sa bilangguan